Hello, what's up mga kabisya? Karon atong suruyon ang uban nga bahin sa may Malitbog, Southern Leyte ug sa ubang kabahinan sa may Southern Leyte. So, tara, let's go! Woo! Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko. Daghan ka ayaw mulok danog mo kataw ba? Kung magtagalog layap pertidaw gahiya. Dili ni pareha ninyo hit. Sa karon mga bisaya, ato adton kung unsay mga nindot sa Malitbog. Ikaw pre Sibay, unsay mga gusto sultan mo karon? Ha? Historic. So historical daw ang lugar sa may Malitbog. Kaya dito ko na Santo Niño, no? Anong JS ba, no? Mga Espanyol basta na. Welcome to lungsod sa Malitbog, Southern Leyte. May simbahan, no? Ayos kayo, historical ang Andri ay kay mo ang mga usa sa mga gipang tukod nga simbahan sa mga Kastila sa panahon sa mga Kastila sa una. So mo ni ilang kuan. May ito kayong simbahan, no? Gawa sa bato. Lungsod sa Malitbog. Esa. Ano 5? Sencillo? Sencillo? Sencillo. Pasay nga mo, sir? Pasay pangalan mo, pangalan? Pangalan? Ha? Pasay pangalan mo? Jess? Mga bisaya, natakaroon sa may Blue Oasis Resort dito sa may Tomas Upus, Southern Leyte. Ang tanawin diri kung unsay ka nindot mo diri. Mga resort diri, oh. Mga resort. So tara, let's go. Ablay mo ya. Ablay ba? Ablay na pre, ablay. Let's go pre. Swimming pool. Wow, swimming pool. Ayos dali. Yo te conocí en primavera, me miraste tú de primera, de un verano eterno me enamoré. Y esa despedida en septiembre, en octubre sí. First time diri sa may supang under sir? Blue Oasis. Diri sa may Tomas Upus, Southern Leyte. So atong pangutan ko si mga angay o mga dili angay diri sir. Kasi mga ang cigarette, no smoking do. ay bawal diri. Bawal. Tibok Tomas Upus na or diri ra pod. Sa tibok din nato. Ay mo na ordinansa diri sa kwan. Yung nga sa LGU. So kumusta diri sir? Allowed ba ang mga bata diri sir? Allowed mga punta under sa pagbantay sa mga Ay dapat naka-monitor po no. Naka-monitor po sa ginikanan. Responsibility sa kwan po. Pero entrance diri sir sa may nganing edad na mo, like 18 pataas or sa man adult. sa entrance namin ano mo diri sa kuan 10 pesos per head. Ug maligo sa pool kuan 75. 75. Oh, adult.
13 below, 1, Okay. 50. Ha, 13 pa, ubos. Ah, 50. Oo. Napod may mga room. Aircon nga, room. Tulog. Ah, air condition. Pila po ng May ratio? 1.4, may 1.8 at saka 1.1. Pang couple ang 1.1. 1-1. Mo na ni pinaka minimum 1-1. Oo. Good. Ay pila nakakuha na oras or 22 hours. 22. Oo. Ah, mayo. Manya ko ni mga good wonder sir. Basta may ang din mga pagkaon. Na-restaurant may. Ana po diri. Nandito ka to. Ah, waiter ba? Di ta magutom diri. Oo, na. So mga kabisiya na sa mga magutom po diri. Napoy ka tanan diri, may problema. Order mo. Order pa diri kuan. Affordable lang ang. Affordable. Oo. Pili ka na Pangmasa. pinakabarato sir. Ang 100 lang kuan yung Bombay nga good for person. Barato ra. Ayos ka dyan, barato ra. Good for 4 person na. Oo. So upat na may kabuok, pwede na 100 pusog na may. Sug na. Kanya ang kuan sir. Mga ligo diri ay entrance ba or unsay mga Pagpasok na automatic na 10 pesos entrance pag kami nakasod mi na may entrance. Oo, Jeez. kung mag-cottage mo, ang Ang cottage ba Oo. Pila ang inyong cottage diri sir? ang pinakaubos na mo 400, 500, 600, may 1,000 katong French cottage katong. Kato dito, murag naka-exclusive dito pang kuan. So mga Bisaya, sorry mo diri sa may unsay location diri sir para mas maturan nila. Ay. Louises and Rocket Masupos, Southern Leyte. Barangay San Roque, Tomas Opos, Southern Leyte. So dali rin maturan ni kay narabot sa daan ba? Along the road ra. Malabay diha ang mga pasayroan gikan sa Masin or gikan sa may Liluan ba? Diri malabay na. Sugod, Tinuangan. Malabay ra yun. So sir, salamat sir. Kasi ano sir? Rene. Rene. Thank you sir. Sige. Amo sa enjoy diri sir. Sige, salamat. Pwede mo madto sa. Salamat sir. Sige. So ato ng interview sir. Salamat kayo. Mga bisita diri or mga mga yagaw ra dai, mga kadugo ra. Betaw, mga family ra po diri sa kuan. Bisaya. Sakto ra pod. Sige. Thank you kanakari ko. Nami signal sa diri, pwede tanawon ra po ninyo. Ang kuan. Sige, thank you. Sige. Masa na ka pre? Sir. Shout out nimo sir. Sayo nimo sir. Tambis family bugade. Tambis family na pod. Tambis family shout out sir. Ikaw sir. Ha? Ano nya? Apa ito nya? Ilang mga bisiya karon na buwan sa kuan ay bawal ang maligo pag bilis magbuhat. So tara. Uy. Pwede. I believe I can fly. Sir, ang tubig diri sir. Asa yan eh? Sa bayan sa ni? Kids eh. Nabukiran? Asa yan eh? Pwede ka ka video capture pre? Ha? Video capture. Ira? Dito sa ubay ball? Ubay bohol. Pila ito eh? Ipahrol. Gusto? Depende. Ay, di pwede eh. Gawa sa gawa.
Suman. Sana ko. Ikaw mo siguro. Alay usa. Kining usa kay suy. So karon pasikaw na niya boss sa Tubigon dire. Taon-taon. Woo! What's up mga kabisaya? Ay, say the bird. Ayos. Hey. Karon gipasigan na niya boss sa Tubigon. Dire sa may swimming pool. So gipasigan na gyud oh. Wow, relaxing here in Blow Oasis, Barangay San Roque, Tomas Upo, Southern Leyte. Hello mga bisaya, karon manaw ko magligo sa may Blow Oasis sa may Tomas Upo, Southern Leyte. So ang paudong namin uli karon, medyo kapoy budlay. Okay ra po kay may pampalakas energy drink. So, padoon ulit. So, mga to. Thank you so much mga kabisaya. And amping na and God bless. Bye-bye.